nga giawhag sa Provincial Interagency Task Force sa Misamis Oriental. Uban ni IATF Chief Dr. Jerry P. Kalingasan ngadto sa tanang katawhan kung unsa ka mahinungdanon ang pagbabakuna ning panahon sa pandemya. Lakip na niini ang makanunayong paghatag katin-awan sa mga angay katunan aron samot mapreparahan ang mga risgo hilabi na sa mahatag nga benepisyo niini. Gipasabot niini ang neutralizing antibody test nga buot makabot ug mapatuman dinhi sa lalawigan. Atol sa 60th Virtual Flag Raising Ceremony ni atong Hunyo 7, 2021, gibutyag ni Dr. Kalingasan nga usa kini ka proseso kon rapid test aron masuta kung aduna bay antibody sa matag individual human sa 14 ka adlaw gikan sa ulahi o ikaduhang pagpabakuna. Giklaro sab sa IATF chief nga ang antibodies gikinahanglan og ayo easy protective protein nga maproduce sa immune system nga magsilbing sumbanan sa efficacy rate sa mga humana na bakunahan og COVID vaccines. Ang mamahimong resulta sa maong test mudula lamang sa dili moubot sa 30% nagpasabot nga negatibo o walay epekto ang bakuna. Kung mula pa sa 30% o 35% og labaw pa, nagpasabot kini nga dunay na poor mga antibodies sa maong lawas. Ug kung mulabaw pa sa 68%, nagpasabot nga posible nang mahimong plasma donor. Bisan si Governor Bambi Imano dako ang nakitang pribilehiyo sa nasangpit nga proseso. Nagasalig sab kini sa kahanas sa pagdumala ni Dr. Kalingasan niini nga natad sa panlawas nga bahin aron mabatukan kining makamatay nga sakit sa COVID-19. Samtang ang hiniusang pagdinabanga sa tanan padayong giawhag sa panggamhanang probinsya pinaagi sa pagsunod sa mga saktong gabayan o safety health protocols. Lauman nga sa umalabot mga adlaw subay sa kamanduan ubos sa National IATF ug sa padayong pagsunod sa prioritization framework alang sa vaccination rollout process nga mahatagan gayud prioridad ang tanan nga mabakunahan. Ang kahimsog sa panglawas sa katawhan labing bililhon alang kang Governor Bambi, gumikan nakaangkla dinhi ang pagbaton sa maayo ug tunhay nga pamuyo alang sa tanang lumulupyo sa tibuok lalawigan. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera. Ako si Lambo Regian Amor Maygay. Alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.